Hello, maayong gabi mga kaigsuunan. Kumusta ang ato ang tibok adlaw ganina? Salamat sa Dios no nga okay ra ta bisan og kusog kaing hangin. Salamat sa Ginoo nga wala gid ta niya pasagdi. Um, Deserve ta magsugod sa ato ang pagahisgutan karon nga pulong. Ato ning sugdan sa pinaagi sa pagampo no. Labing balaan ug labing gamhanan nga Dios. Daghang salamat sa lain na usab nga higayon nga imong gihatag namo aron sa pagtuon sa imong pulong. Daghang salamat Ginoong Dios nga ikaw magauban ka namo karon, maghahatag og kaalam aron ang among mga pulong nga madungog ug amo jud ning masabtan ug among mai-apply sa among kinabuhi. Panalangin ni Lord ang imong mga pulong nga matisok gyud kini sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing ug hunahuna Ginoo ug amo ning maikinabuhi. Ug salamat kayo Lord in Jesus name. Amen and amen. Ah, unsay makalipay sa mga ginikanan? Kasagaran kitang mga ginikanan unsay makapalipay sa atoa? Kasagaran no kitang mga ginikanan malipay kaayo ta nga ang atong mga anak nga nagmasinugtanon sa atoa kung unsay atong isulti paminawon ta, kung unsay atong isugo pod mutuo dayon nga walay daghan nga mga balibad. Sugot dayon nindot sa pamati sa usa ka ginikanan nga ang iyang mga anak nagmasinugtanon kanunay. Lipay kay ta ana no? Then sama usab sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Dako og kalipay sa Dios kung makita niya nga nagmasinugtanon usab ang iyang mga kaanakan. Apan subo lang hunahunaon nga daghang mga panahon nga kita pakyas sa pagkamatinud-anon sa Dios, pakyas ta sa pagkamasinugtanon sa iyaha. Daghang panahon usab nga ato lang gibaliwala ang Ginoo ug ato usab ang gibaliwala ang iyahang mga pulong. Atong mabasa diha sa 1 Pedro 1:14 ngadto sa 15 nagaingon, pag masinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Kung niining kagabion atong hisgutan karon unsaon nga maipakita nato sa Dios ang atong pagkamasinugtanon sa iyaha. Una, magkinabuhi ta nga dili na sama kaniadtong wala pa ta makaila sa Ginoo. O sama sa giingon sa pulong nga 1 Pedro 1:14, pag masinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Makita nato no nga ang pulong sa Dios nagmando sa atoa nga dili na nato balikan pa ang pagkinabuhi sama sa una nga wala pa ta diha kang Kristo Jesus. Kay unsa man ita sa una? Kaniadto no ang atong interes ug mga tinguha naalang kanunay sa kalibutanon. Mangita ta sa nangita ta sa mga butang nga makapalipay nato. Makapatagbaw nato mga paglingaw-lingaw o mga kahilayan. Makakaon lang o makainom, okay na kaayo. Dako ng kalipay sa atoa. Kay sa atong pagtuo, maura gid na ang ato ang katuyuan aning kinabuhia. Apan karong anaa nata kang Kristo, ang gusto niya nga biyaan na nato tong klasiha sa kinabuhi. Bago natang binuhat ug dapat pod nga biyaan nato to og magkinabuhi ta nga subay na gid sa iyahang kabubuton. Atong mabasa sa 1 Pedro 4:3 nag-ingon, igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto sa napuno sa kalawayan, kaulag, paghubog-hubog, nanubra nga hudyaka, pagsigig inom o pagsimba sa mga Diyos-Diyos.
Mao nga kung gusto nato nga maipakita sa Dios nga nagmasinugtanon ta sa iyaha, atong sundon ug tumanon ang iyahang gisugo sa atoa. Lain maning kamot ta sa pagbasa sa iyang pulong kada adlaw aron mapahinumduman ta kanunay, magiyahan ta kay dakong kalipay sa Dios nga magtan-aw sa iyang mga anak nga nagmasinugtanon sa iyaha. Ikaduha usab no, magkinabuhi ta nga balaan. Atong mabasa sa 1 Pedro 1:15, pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan, kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Isip mga anak sa balaan nga Dios, dapat usab nga makita sa atoa nga balaan ang ato ang kinabuhi, kay ang Dios nga nagtawag nato balaan man. Ang pagkinabuhing balaan makita sa atong kinabuhi nga dili na ang atong kabubuton maoy masunod kun dili ang kabubuton sa Dios. Ang makita sa atoa ang pagkamatarong sa Dios, ang pagkabalaan sa atong kinabuhi gapasabot nga magpahilayo na ta sa mga bisan unsang butang nga dili makapahimuot sa Dios, bisan pa sa atong pamatasan, binuhatan ug mga kinaiya. Sa atong kinabuhi karon, kumusta naman ta? Nagaingon ta nga Kristohano na ta, apan dili mailhan sa atong mga sinultihan. Dili mailhan sa atong mga kinaiya o sa atong mga binuhatan. Usahay no kanang wala gihapon ta usahay kalainan sa uban. No, kung kaniadto nailhan ta sa atong mga silingan nga babaon, chismosa, o uban pang mangilad nga mga kinaiya. Dapat karon igsuon, dili na no, kay balaan na gud ta. Dapat ato nang tun-an ang balaan nga mga kinaiya, pagkinabuhi. Maingon nga ang Dios nga atong gilalagaran, ang Dios nga anaa karon sa ato ang kinabuhi, balaan man. Gibalaan kita sa Dios pinaagi sa pagpakamatay ni Jesus sa krus sa Kalbaryo, mao nga dapat makita sa atoa karon nga bag-o natang binuhat. Atong mabasa diha sa 1 Tesalonica 4:7, ang Dios wala magtawag kanato aron magpuyo kita sa sala, kundili aron magkinabuhi kita nga balaan. Mao nga isip mga anak sa Dios dapat makita gyud sa ato nga kausaban sa atong kinabuhi, maningkamot ta nga magkinabuhing balaan o magpadayon nga magtinguha gyud sa pagbuhat sa mga butang nga makapahimuot sa Dios, ingon nga mga masinugtanong anak niya. O nga aron maipakita nato sa Ginoo nga nagmasinugtanon ta sa iyaha, dapat buhaton nato ni ang magkinabuhi nga dili nasama kaniadto sa likway na nato tong mga karaan natong paagi sa pagkinabuhi, don magkinabuhi ta nga isip mga balaan sama sa balaan nato nga amahan nga sa Ginoong Hesus. O nga daghang salamat no, o magampo ta. Ginoong Dios, daghang salamat sa imong mga pulong nga nagpahinumdum namo nga ug nagtudlo karon. Pasaylo mi Lord nga sa panahon nga nagabuhat gihapon mi og mga dili maayo, bisan nakabalo nami sa kamatuoran, tabangi mi Lord og hatagi mi kabaguhan ang among kasing-kasing, himuan ni nga masinugtanon kanunay diha nimo, aron sa ingon nga magkinabuhi mi nga may kabaguhan o balaan nga kinabuhi. Daghang salamat Lord God, kining tanan akong gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen o Amen.